Gipasidanan sa hepe sa Talisay City Police ang mga netizen nga likayan ang pag-post ug pagpakuyanap sa mga peke nga impormasyon o balita nga may kalambigitan sa krimen ngadto sa social media. Iyang gipatin-aw nga mamahimong mapasakaan og kasong kalapasan sa Article 154 sa Revised Penal Code kon publishing false news that could endanger public order ang tao nga magabuhat niini. Niadtong Pebrero 4 nag-viral ang usa ka social media post diin adunay usa ka SK counselor ang hapit nga makidnap sa mga lalaking sakay sa puting van diha sa barangay Campo 4. Matud pa ang mong insidente nahitabo niadtong Domingo sa hapon, February 2. Human kini masayri sa kapulisan pinaagi sa pagtag sa mga netizens ngadto sa ilang FB page ila kining gisusi. Apan matud pa sa biktima, way kamatuuran ang maong post. Gitunan karon sa kapulisan ang pagpasaka og kaso batok sa nag-post. During our interview doon sa alleged victim na si alias Trixie, she denies po na may ganung pong pangyayari. Ang sabi po ng ating victim ay kasi nga, 'di ba, ang sabi din doon ay may galing sa Boreal. So most likely na traffic doon. So, yung van nagkataon lang na tumigil doon, pero there was no such thing na binuksan yung door at inattempt na kukunin yung babae, si Trixie. Ang sabi ni Trixie, lumingon lang daw yung mga lalaki sa loob ng van. Lumingon lang. Walang such thing na siya yung kukunin.